Kangilad ug kangilngig sa sangputanan sa tao nga magpakasala. Nga mas maayo pag imong lugiton ang imong mata kung magpakasala ka, pinaagi sa imong mata. Nga mas maayo pa ang putlon nimo ang imong kamot kaysa magpakasala ka, pinaagi sa imong kamot. This is what Jesus Christ is telling us in the gospel reading today. Rather than your soul will end up in hell, nga maimpyerno ka tungod sa imong pagpakasala. Daghan ko kay nagduwa-duwa sa kinabuhi. Buhat og sala diri, buhat og sala didto, murag way kaugmaon. Murag di mamatay. Murag way impyerno. May gali matara. May gali kamutra sa kinabuhi sa mga santos. Ilang gihalad og ilang giula ang ilang kinabuhi. Nagpakamatay sila. Not just a finger, not just a hand or a feet. Not just an eye. They gave up their lives. They offered it to God rather than to commit sin. Mao man to nga ikaw pasimbahon ka sa emperador sa Roma og di jud ka muluhod sa emperador sa Roma kay nakaila ka Ginoo sa imong kinabuhi. Apan karon daghan kay niluhod. Niluhod sa bino. Niluhod sa bisyo. Niluhod sa kalibutan nga dili makahatag og kinabuhi. Importante kay sabton. Daghan kay mo kumpisal. Magsugod mo gyud kag tan-aw og pornography. Aron ang sumpay ni ini pagbuhat og malaw-ay sa imong kagalingon og ang sumpay sa pagbuhat og malaw-ay sa imong kagalingon, mao sad ang panghuna-huna nga imong gamiton ang babae o lalaki pagpahimulos sa imong law-ay nga pangandoy. Ginoo, tabangi mi. Because during this time and age, it seems that people just do not know that whatever they do comes back to them. Nga ang ilang binuhatan musumbalik. Sige patuyang, sige patuyang. Wa kibaw nga naibugti kanang imong gibuhat sa imong kinabuhi. Dili mahimo oy. Dili mahimo nga magduwa kag kayo nya dili ka mapasok. Ha? Dili mahimo nga mulukso ka sa kanang grabe kay nga bawod nya di ka malungos. Dili mahimo nga ibutang nimo sa imong peligro, sa peligro ang imong kinabuhi. Unya, way mahitabo kanimo. Unta gayod kupot kita sa Ginoo. Because God is our rock. God is our fortress. God is our Savior. God is our Redeemer. Kaluoy Ginoo ang daghan kayong mga Kristiyanos Katoliko. Ang among mga kaigsunan mahigalag mga silingan nga nagpalayo kanimo. Nga wa na mangandoy kanimo. Nagtuo sila okay ang ilang kinabuhi nga walay Dios. Pabalikat sila, Ginoo. Hikapa ang ilang kasing-kasing. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Manidok.